ang katawhan nga magpakabana, ang kayuhan atong makita, apan ang katawhan nga dili magpakabana, kana sa atong panginabuhian mao'y makahagwa. Ania na siya, likon nga mo tindog, usa ka lalaki nga andang makigbiso. Gusto nga mo tabang sa mga katawhan, usa ka higala nga atong masandigan. Karon nga eleksyon, ato siyang piliun, kay dalirang madangpan sa mga lungsuranon. Ato nga ibuto, ug ato siyang padagkon, aron ang atong lungsod may dakong kaugmaon. Ibuto ta sa pagkakagawad, si Armand Abinido. Sayon ra natong doolon, sa katawan matinabangon. Kung siya atong buligan, kita daang mabulahan. Ibuto ta si Armand Abinido, taong mahigalaon, pagtabang sa katawan mao ang iyang misyon. Inguha niya sa Trinidad nga magmalinawon, ang mga kaayuhan iyang ipadayon. Ibuto ta sa pagkakagawad, si Armand Abinido. Sayon ra natong doolon, sa katawan matinabangon. Kung siya atong buligan, kita daang mabulahan. Ibuto ta. Trinidad nun, eleksyon na usab. Panahon na nga magpili kita og kandidato nga tinuod na higugma nga moserbisyo sa lungsod sa Trinidad. Armand Abinido, numero 4 sa baluta. Ang tingog sa mag-uma, usa ka tawo nga mahigugmaon, makiangayon nga moalagad, sayon duulon sa mga tawo nga nagkinahanglan. Ang iyang paglantaw nga ang mag-uma, katagaan ug maayong pagtagad sa atong lungsod alang sa tinusbawan sa ilang panginabuhi. Kayang mag-uma, mauman ang kinabuhi sa nasod o kinabuhi usab sa katawhan. Ang iyang panglantaw na matagaan og kangayan ang matag barangay, ilabi na sa mga infrastruktura, diin mapahimuslan og masilungan sa atong mga pinangga nga mga mag-uma. Og busa mag-auhag ako sa tanang kaparyentihan, mga kaigsunan, mga kahigalaan, ug sa tanang Trinidad nun, na karong Mayo 9, suportahan ta, mag-usa ta, ibuto ta, Armand Abinido, numero 4 sa baluta. Ibuto ta siya, karong Mayo 9, Armand Abinido, suportahan ta. Armand Abinido, kasamtangang kapitan sa Barangay Mabuhay, Kabiguhan. Usa ka graduado sa mga kursong Bachelor of Science and Accountancy o Bachelor of Law. Armand Abinido, usa-usab ka real estate broker o usa-usab ka negosyante didto sa atong syudad sa Tagbilaran. Ug labaw sa tanan, usa ka mag-uuma dinhi sa atong lungsod sa Trinidad.